Daigon ta ang Ginoo, uban sa mga bagong awit, ang kalipay ta isinggit, ang Ginoo labing hingpit. Daigon ta ang Ginoo, uban sa mga instrumento, ang kalipay ta isayaw, puhulang adlaw. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ngaigsoon atong gipasidunggan ang mahal nga Birhen Maria nining atong misa karon sa adlawng Sabado. Padayon tang magampo nga mahunong naunta ang pandemic sa tibuok kalibutan. Ato sang iyampo ug pasalamatan ang atong mga benefactors nga padayong nagtabang nato dinhi sa atong nagkalain-laing mga proyekto sa simbahan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalag kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Maluluyon nga Dios, liguna ang among kahuyang aron kami nga naghandom sa santos nga inahan sa Dios, makalingkawas sa among kasalanan ug mga kalapasan, tinabangan sa iyang mga pangamuyo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Apan ang lalaki gitawag sa Ginoong Dios, hain ka ba? Ang lalaki mitubag, nadungog ko ang imong paglakaw sa tanaman ug giabot ako kahadlok ug bitago ako kay hubo man ako. Kinsay nagsulti kanimo nga hubo ka? Nangutana ang Dios, mikaon ka ba sa bunga sa kahoy nga gidili ko kanimo? Ang lalaki mitubag, ang babae nga gihatag mo kanako mao'y naghatag kanako sa bunga sa maong kahoy ug mikaon ako niini. Ang Ginoong Dios nangutana sa babae, nganong gibuhat mo man kini? Ang babae mitubag, gilansisan ako sa bitin, busa mikaon ako niini. Ug ang Ginoong Dios miingon sa bitin, tungod niini silutan ka, ikaw lamang sa tanang mananap ang mahiagom ni ining tungluha. Sukad karon magkamang ka na pinaagi sa imong tiyan ug magkaon ka nag-abog sa tanang adlaw sa imong kinabuhi. Himuon kong magdinumtanay ikaw ug ang babayi, mahimong kaaway ang tao ug ang bitin, ug mahimong kaaway ang imong kaliwat ug ang iyang kaliwat. Dugmuko niya ang imong ulo ug paakon mo usab ang iyang tikod. Ug miingon siya sa babay, dungagan ko ang imong kalisdanan, inig panamkon mo, ug ang kasakit nga imong bation, inig panganak nimo. Apan bisan pa niini, mangandoy kagihapon sa imong bana, ug siya maoy magbuot kanimo. Unya miingon siya kang Adan,
Sanglit nagpadani ka man sa imong asawa, ug mikaon sa bunga sa kahoy nga gidili ko kanimo, matinunglo ang yuta tungod sa imong gibuhat. Maghago kapag ayo sa tibuok mong kinabuhi, una pa kinimuhatag ug igong abot alang kanimo. Muturok sa yuta ang mga sampinit ug mga sagbot alang kanimo, ug mapugos ka pagkaog tanom sa kalasangan. Magpatulo ka sa singot ug maghago pag-ayo, una pa mohatag kanimo abot ang yuta, hangtod mo balik ka sa yuta nga gigikanan mo. Hinimo ka gikan sa yuta ug sa yuta ka pauli. Ginganlan sa lalaki ang iyang asawa og Eva, kay siya man ang inahan sa tanang mga tao. Ug nagbuhat ang Ginoong Dios alang kagadan og kang Eva, ug mga sapot nga panit sa mga mananap ug gibistihan niya sila. Unya miingon ang Ginoong Dios, karon ang tao nahisama na kanato ug nahibaw na siya unsay maayo ug unsay dautan. Kinahanglan dili siya tugutan pagkaon sa bunga sa kahoy nga naghatag og kinabuhi, aron dili siya magpabiling buhi hangtod sa kahangturan. Busa gihinginlan sa Ginoong Dios ang tao gikan sa tanaman sa Eden o gipaugmad sa yuta nga iyang gigikanan. Sa mipahawa na ang tao, gibutangan sa Dios ang silangan sa tanaman sa Eden ug mga kirubin ug usa ka espada nga nagdilaab ug nagtuyok-tuyok aron walay makaduol sa kahoy nga naghatag og kinabuhi. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Sa tanang panahon, O Ginoo, Ikaw ang among dalang panan. Sa tanang panahon, O Ginoo, Ikaw ang among dalang panan. Sa wala pa'y himugso ang kabukiran, ug ang yuta, ug ang kalibutan, wala pa iyanak. Sukat sa kahangturan, hangtod sa kahangturan, Ikaw mauna ang Diyos. Sa tanang panahon, O Ginoo, Ikaw ang among dalang panan. Gipabalik mo ang tao ngadto sa abog. Nagaingon ka, balik o mga anak sa mga tao. Kayaw sa kalibok katuig, diha sa imong atubangan. Ingon og kagahapon lamang, karon nga kadto milabay na. O ingon og usa ka pagbantay sa gabi. Sa tanang panahon, O Ginoo, Ikaw ang among dalang panan. Gitapos mo sila diha sa ilang paghikatulong. Sa sunod nga buntag, sama sila sa mabalhinong balili. Nga sa kadlawon, mo gitibag usa
ikaw ang among dalampanan. Hallelujah, Hallelujah. Kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasag kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaw ikaw, O Ginoo. Wala madugay, may laing dakong panon sa mga tao nga nagkatapok sa dihang wala na sila'y pagkaon, gipaduol ni Jesus kaniya ang iyang mga tinun-an o giingna niya. Naluoy ako niining mga tawhana, may tulo na karon kaadlaw nga mikuyog sila kanako ug wala na sila'y makaon. Kung papaulion ko sila nga way kaon, panguyapan sila sa dalan, kayang uban kanila layo raba o gigikanan. Nangutana kaniya ang iyang mga tinun-an, asa man kita mukuha og pan dinhi niining awaaw nga dapit nga arang ikapakaon niining mga tawhana. Pila ba kabuok ang inyong pan? Nangutana sa Jesus. 7, mitubag sila. Unya, gipalingkod ni Jesus sa yuta ang mga tao. Gikuha niya ang 7 ka pan ug nagpasalamat siya sa Dios. Humaniini, gipikas-pikas niya ang pan o gihatag ngadto sa iyang mga tinun-an aron ilang iapod-apod sa mga tao. Gituman kini sa mga tinun-an. Sila may pipila usab kagagmayng isda ug si Jesus nagpasalamat sa Dios tungod niini. Gisugo niya ang iyang mga tinun-an sa pag-apod-apod niini sa mga tao. Nangaon ang tanan ug nangabusog, may mga 4,000 sila. Ang salin nga nahipos sa mga tinun-an 7 kabukag. Unya, gipapauli ni Jesus ang mga tao ug misakay dayon siya sa sakayan uban sa iyang mga tinun-an ug miadto sa yuta sa Dalmanuta. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Tinaw kay nato nga masabtan nga kon si Jesus kuyog lang gid nato, wa gyud problema sa pagkaon. Abunda, sobra-sobra gyud ang pagkaon. Motoo mo dili? Nya, wa mo ron magkuwang sa pagkaon dito sa inyong balay. Nya, nang hatag mo sa mga way gikaon. Wa sad. Unsaon man nato nga makuyog nato si Jesus sama sa mga tinun-an, gasigi sila kuyog ni Jesus unya ug unsay isugo ni Jesus mao sa ilang tumanon. Kana bang kamautang mutuman nya ang sugo ni Jesus sa iyang mga tinun-an nga kadtong mga pagkaon nga diha siyang kamot ipanghatag-hatag ngadto sa mga tao. Karon simbolik kay ni siya sa atong pagsimba. Kay inigsimba nato, inigdawat ninyo sa kanini ang lawas og dugo ni Kristo. Pwede sa spiritually para ninyong naas online. Inigdawat nimo sa pulong sa Ginoo nga mao ang pagkaon sa kalag. Di ay na kotobra nato, ato din na siyang ipaambit sa uban. Nya sa sige natong paambit, mag-anam na siya kadaghan hangtod na hinuon mo sobra na gyud noon. Mao nang nesobrahan sila diri og 7 kabukag. Nya unsay ki maminaw og mosunod lang gid tas Ginoo. Sa unang pagbasa niya dinhi
ang istorya ni Adan og ni Eva. Sa may gibuhat ni Adan og ni Eva, misupak sa sugo sa Ginoo. Nya nagpasinglanay sila. Ingon ang Ginoo, "Hoy lalaki, nganong nagtago naman ka?" Siya nahadlo ko nimo siya. "Nikaon day kas bunga sa kahoy nga akong gidili." Siya na kadang babae ay nga imong gihatag nako maoy ni hatag nako pagpakaon. Iya sa giyatong babae, nganong imong ning gibuhat? Ang bitin ay iya kong gilansisan. Pasingin lanay ba? Nya unsay sunod nga nahitabo, imbis nga abunda kayo ang pagkaon sa paraiso, wa na sila'y kinahanglan nga maghago pa, mananom pa, gihinginlan sila sa paraiso. Ang resulta, ang laki, ang bana, maghago nagmaayo. Matod pa diri sa atong gitunglo ang yuta. Maghago siya, magantos, magsakripisyo, una pa makakaon. Ang luoy kayo ang babae, nga naman, gidugangan ang kasakit sa iyang pagpanganak. Sakit ba ng pagpanganak? Sakit? Dili. Karon di na tingalin na sakit oy kay abison lang dito dire, ablihan mang tiyan. Sisaryanon man ang sakit kuno ang bayranan. Di sakit ya po na kay kuan man kanang maabli may muntiyan. Sakit gyud ang pagpanganak. Yang anong nahimo mang sakit ang pagpanganak? Tungod kay nagsupak-supak sa Ginoo. Sakit pa, antos pa, minus pa kay abot. Muna karon atong paminaw muratag na ay shortage kanunay. Shortage pagkaon. Pero sa tinuod-anay wa gud ta mag-shortage. Unsa may nakaingon kay wa na ta maminaw sa sugo sa Ginoo. Sige na tagpaminaw sa atong sugo. Pero ko na ng usa ka pamilya naa sila'y 1 million na kwarta. Mahurot din na nila day. 1 million kadako ana. Pero di gid sila manghatag adtong mga taong kilid sa ilang balay nga wa gani hapit gikaon. Nya unsa may resulta? Ang katong pobre nga nas kilid sa balay way gikaon. Nya sila sad ilang feeling kuwang sad ang ilang gikaon. Muna mangural sila maayo kay basig ilogon unya aning mga way gikaon, ilogon unya ba? Mangural sila maayo, nya butangan gina nilag barbed wire nga naay kurente. Aron katong mga way gikaon nga ilang silingan, di mangilog kay kuwang man ang ilang pagkaon. Kakuha mo? Pero sobra na gud unta, pero kuwang lang gihapon. Mao ni ang usas mga silot sa mga taong dili magsunod sa Ginoo. Pirming kuwang, pirming shortage, kuwang pa. Na sila'y sakyanan o sa kabuok, nya 5 ra sila sa pamilya, nya SUV na ilang sakyanan, mopalit pa ginagbago, himuon pa gid nilang 5 kabuk ilang sakyanan, nya kuwang pa, na sila'y balay, dako kayo, nya napagi mga katabang, nya tagsa silang kwarto, maghimo pa ginag rest house nga dako kayo. Di mo ka-feel, no? Wa man sad mo rest house. Pariha ka. Pero ako lang naobserbahan ba? Sige nila panghimong balay. Mamalit pa ginag mga condominiums, betindaghanang condominiums. Ambot ang sao na nila. Nya kuwang pa gyud ilang feeling kuwang pa. Mao na ang silot sa mga taong di magsunod sa Ginoo. Tanawa si San Roque nga nagsunod sa Ginoo, kompleto bisag way balay, bisag gipriso pa siya. Tanawa sila si St. Francis of Assisi, Mother Teresa of Calcutta, St. John Bosco, sila St. Vincent de Paul, St. Martin de Porres, naglakaw-lakaw nga mga makililimos pero siging panghatag sa ilang kapwa makililimos. Nganong nanghatag man? Sobra kay. Munang gitawag silang mga mendicant saints. Kana bang wagi mahibili nila inig saop sa adlaw, pero ikaugma manghatag yapon sila. Nga naman, ang Ginoo mo'y nag-supply. Nindot ka na ang Ginoo mo'y nag-supply. Kinsa mo rin nag-supply ninyo daghangin? Ginoo? Di oy, ang kanang electric pandag ko. Tanawa, di ba? Wa na mo mamaypay. Na-install na tong electric pan nga dagko. So, praise the Lord. Pakpakan na to ang Ginoo, no? Tuyok na. Ganiha, nagmas wedding ta, puno guna diha. Ngadto, puno ka nang full blast gitong gidaghanona ganiha. Wa ginamaypay.
Nga naman, naanatay hangin. Pero kung malimot ta, nga ang Ginoo di mo ay nag-provide ana pinaagis mga kasing-kasing sa mga taong iyang gitandog aron mo donate dire aron makapalit tag ingon ana, malimot ganita, magsige na sa ingon ang pari, kuwang ang kolekta, kuwang. Kuwang labi nag ang manimba di gyud taon kapuno sa bangko, kuwang. Pero kung magtanaw ta, nanago na diya, wagon magasto, sobra na kayo, nindot kayo. So depende ra gyud kung ang Ginoo kuyog nato o kaha ang Ginoo layo nato. So ang nindot, ang Ginoo kuyog nato. Anha kita kakita nga ang atong kinabuhi wala ka nang hahanapin pa. Sobra-sobra makapanghatag pagyud bisag unsay gidaghanon. Nganuman kay ang atong Ginoo kung maoy muhatag pasubrahan gina niya. Pero kinsa mayang hatagan kadto ra sang magsigig panghatag. Na siya. Manindog na ta mga manggihatagon. Pag-ampo sa katilingban. Mga igsuon, maayong pagkabuhat ni Hesus ang tanan ug iya gayong nahimo ang mga dagkong mga milagro tungod sa iyang pagtuman sa sugo sa Dios. Mapaubsanon kitang musangpit sa Ginoo sa pag-ingon, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga ang simbahan sa tinud-anay mamahimong katoliko sa walay pagpihig sa mga kaliwat o sa mga matang sa katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang katawhan sa tanang kanasuran makadungog sa pulong sa Dios ug motubag niini diha sa kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan niining COVID-19 makabaton na og hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban makabato na kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pagamaog paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga nangamatay maluwas ug babayaw aron sa kahangturan makatagamtam sa kalipay nga walay katapusan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Ginoo sa makaalim nga gugma dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy namo diha sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo kining among mga dasa piman sa mong gugma sa gupaog santusa kining panog kining dino ginamasa kamo sa tao ang imong mga grasya bunga sa mong pangaliya ihatag na kanamo ulangit nung aman. Mga igsuon pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa iyang mga kamot
alang sa pagdaig pagimaya sa iyang ngalan ug alang usab sa kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, kami nga nagpasidungog sa inahan sa imong anak, nangayo nga mahimo unta kami nga halad nga way katapusan alang kanimo gumikan sa imong grasya. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanan dapit. Og nga magadayeg kami magpasidungog og magsangyaw kanimo diha sa paghandom sa bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo og sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Jesucristo ang among Ginoo ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta. Nagaawit sa kabag-ong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa kaawit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan. Daigo nagadanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kadinyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nanhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga relyoso, mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na nga among gihandom karon ug kadtong wa na say naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer,
ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, hang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langit nung amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahanamu nga nasa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong ginharian. Matuman ng imong pagbuot, binhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw. Ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. O dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunua, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig sunay. Peace be with you. Kordero sa Dios, na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dila ko angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen.
Magimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos na anak kanimo, bulan ka sa mga babae nga tanan. Pupulan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo mo kami, mga makasasala, karunong sa hatak na sa kamatayon. Karunong sa hatak na sa Magampo kita. O Ginoo, kaming nangalawat sa langitnon nga sakramento nangamuyo sa imong kaluoy. Kami nga nagpasidungog paghandom kang Maria kanunayng Birhen sa among pagsunod kaniya, makahimo unta pag-alagad ingon sa angay sa mga misteryo sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon ug mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma. Og sa maalimon mong kamot, wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on o sa kaakuhan o panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas o panalipdi usab sila nga nag-alima kanila. O gihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan o sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa o kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis o magtultol kanamo ngadto sa kausaban o kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunual wasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo
Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang divine abundance. Why shortage sa pagkaon? Ang ato lang buhaton, magsigi lang gitag kuyog o magsigi tag sunod sa mga pulong ni Kristo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ug manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.